taglaom, mayong buntag kaninyong tanan. Mayong buntag sa mga miyembro sa Advent Philomels, ngang original nga advisor mao sila Mr. Ruben og Dr. Norma Lachica. Mayong buntag usab Ephraim Sayud, ang original nga conductor sa APIS og sa tanan nga mga naminaw karon nga mga AP members. Ang atong hilisgutan karong Nobyembre 9 giuluhan og a perpetual safeguard. Ang walay katapusang panalipod. Ang atong teksto makita sa Nahum 1:9. Affliction will not rise up a second time. Ang kasakit dili na mutungha sa ikaduhang panahon. Kapag laom, ang rebellion ni Satanas may usa ka leksyon alang sa universo sa tanang umalabot nga katuigan. Usa ka walay katapusang pamatuod, mahitungod sa kinaiyahan og sa makalilisang nga resulta sa sala. Ang binuhatan sa balaod ni Satanas, ang iyang epekto niini sa mga manulunda og katawhan, magapakita kung unsa ang bunga sa pagsalikway sa balaang awtoridad. Kini magapamatuod nga sa paglungtad sa panggobyerno sa Dios, ang iyang balaang na balaod na usa alang sa kaayuhan sa tanan niyang linalang. Busa ang kasaysayan niining makalilisa nga eksperimento sa rebellion, may usa ka malungtarong panalipod ngadto sa mga balaang binuhat aron sa pagpanalipod kanila gikan sa panlimbong sa gikan sa kinaiyahan sa paglapas aron maluwas sila gikan sa pagbuhat sa sala og sa pag-antos sa mga silot niini. Sa pagkatapos sa kontrobersya dito sa langit, ang dakong mangingilad nagpadayon gihapon sa pagpamatarong sa iyang kaugalingon. Human gay pahibalo kauban sa mga milaban kaniya nga si Satanas palayason na gikan sa langit, misamot pagayod ang iyang kasuko ug pagsupak batok sa balaod sa Dios. Iyang gisubli ang iyang pag-angkon nga ang mga anghel dili kinahanglan gamhan kun dili pasakdan sila sa pagsunod sa ilang kaugalingong kabuboton nga maoy magagiya kanunay sa mga sa matarong. Iyang gisaway nga ang mga balaang kasuguan maoy nagahikaw sa ilang kagawasan ug ang iyang katuyuan mao ang pagwala sa balaod nga og sa panahon nga mahigawas na sila niini nga mga pagpugong ang mga panon sa langit mosulod unya sa labing tinuboy nga og mas labaw ka may mayaong kahimtang sa pagkinabuhi. Sa usa ka pag-uyon si Satanas og ang iyang panon mingbasol sa ilang rebellion ngadto kang Kristo. Sa pasangil nga kun wala sila badlunga wala gayud sila unta magrebuildi. Busa sa ilang kagahian og pagkamasukihon sa ilang di pagkamaunungon sa kawang at tinguha aron sa pagpukan sa gagamhanan sa Dios og sa pagpasipala nga nag-angkon nga sila way sala og mga inosente lamang nga mga biktima sa madaog-doogong gahom sa Dios, ang leader sa mga rebuilding angel nga si Satanas o ang iyang mga dumadapig sa katapusan gipalayas gikan sa langit. Ang susama nga espiritu nga miaghat sa rebellion dito sa langit nagapadayon gikan sa pag-aghat og rebellion dinhi sa yuta. Si Satanas nagpadayon sa mga katawhan sa samang paagi sa iyang pagdani sa mga anghel. Ang espiritu karon nagahari sa mga anak nga masukihon. Sama kaniya sila nagtinguha sa pagbugto sa mga pagsanta sa balaod sa Dios ug nagsaad og kagawasan sa mga kasuguan pinagi sa paglapas niini. Ang pagbadlong sa sala makapukaw gihapon sa espiritu sa pagdumot og pagsukol. Kun ang mensahe sa pasidaan gidala ngadto sa tanlag, si Satanas mangulo sa katawhan sa pagkamatarong sa ilang mga kaugalingon og mangita og simpatiya sa uban sa ilang dalan sa sala. The Great Controversy, pages 499-500. Kapag laom, ang walay katapusang panalipod gikan sa mga panlimbong ni Satanas, maoy pagkilala sa leksyon may tungod sa rebellion sa yawa batok sa Dios. Si Satanas o ang iyang mga kaubang anghel,
gipahawag gikan sa langit tungod sa ilang sala sa pagsupak sa Dios batok sa iyang balaod. Iyang gisaway nga ang balaod sa Dios usa ka paghikaw sa ilang kagawasan ug buot nila nga sila dili pagbutan kon unsa ilang buhaton. Sa kaniadto ug bisan hangtod karon si Satanas nagpadayon sa pagmatarong sa iyang kaugalingon ug daghang mga katawhan ang iyang nadala sa iyang kiliran. Busa daghan karon ang nagasukol ug nagadumot sa panahon nga sila san taon sa balaod sa Dios. Hinaot nga aduna kita'y nakot-unan sa sangputanan sa rebellion ni Satanas. Mag-ampo kita. Dios ug may gugmaon namo nga amahan sa langit. Among hibaw-an kung sa unsang paagi mo rebelde ang yawa. Batok sa imong pagahom, hinaot pa nga kami unta, dili madaldal sama niya ngadto sa pagdumot ug kasuko sa panahon nga kami san taon. Sa ngalan ni Jesus. Amen.